Usa ka classroom sa Bagukbok Elementary School sa Upol, Misamis Oriental ang dili na magamit human nahugno ang kisame. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Ingon ani karon ang sitwasyon sa grade 6 classroom sa Bagukbok Elementary School sa barangay Bagukbok, Upol, Misamis Oriental. Nahugno ang kisame nga bahin niini ug nanggawas ang mga electrical wire sa classroom. Sumala sa maong mga residente nga duol sa eskwelahan nga usa ka dakong buto ang ilang nadungog una pa man nahugno ang kisame. Inanay mo to siya kahulog. Abi na mo glinog ba? Wala mo po nagginog diri. Diya ram dahil sa eskwelahan dahil nahugno na. Sumala sa school principal, gikatingad-an nila ang panghitabo. Sanglit maayo kuno ang panahon niadtong higayuna. Nagpasalamat na lang siya nga wala nitunong sa ting klase ang pagkahugno sa kisame. Dugang pa niya nga dili una mapuslan karong umaabot nga school year ang maong classroom tungod nagkinahanglan pa og damage assessment gikan sa DPWH ug DepEd. Siguro po sa kadugay na murag 10 to 15 years naman po nang nadiban. Mo to siguro nakakaya ang mga bracket na nag-hold. Ginapaning kamutan na kuno karon nga makakita og pondo ang Office of the District Supervisor dinhi sa Department of Education sa Upol District aron nga sa hingpit maayo gilayon ang nag-inusarang classroom sa grade 6 didto sa barangay Bagukbok Elementary School ug sumala nila ilang tinguhaon nga mahuman kini una pa man magsugod ang school year 2024-2025. Nanawagan karon og tabang ang school principal sa mga ginikanan ug estudyante aron nga mahawanan ang maong classroom ug masugdan gilayon ang pag-repair niini. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.